Hello guys, basketball mo kami kayo dito sa bukid guys. Double, dalawahan. Okay kayo. Okay. Amo ang bola rin. Amo ang mugod. Pwede. Tol dito may para mabidyohan ka. Ana. So play. Good. Good pa to. Good. Siya kay. Siya. Lawas. Lapas ang ring mo. Okay. 7-6 na, 7-6. 7 eh. 6 sila. Oh, no, nagpiso to. Ay, gawin. 7-6. Dagan kong. Okay. Kapoy kayo guys. Good. Lapas ang ring mo. Abot ang baba. It's 7. Laila, mawala tayo. Lapat ko na yun. Lapas. Wait ka, hoy. Nakalit. 7-8 ha, 7-8. Kong. Sabihin ko. Okay kay guys. Laban mo. Pagkosong. Hoy, lasat! Ako may kuha. Pre, Tawag na. oh, sakit ako baga. Agagit. Yes! Woo! Ilan naman? Idol! Nine all? Oh, 9-8. Okay, mainit. Ay, 9-8. Ah, 9-8? 8 na. Good. Stop, dali. Tayo ay. Tira kay! Grabe lagi! Hindi ako makontrol ako kamot na. Ilan naman? Walis! Balik lang. Hindi na siya ay. 18. 18. 8 me. Ay, tama. 8 days! Tigasan kayo. Kami! Eh, bawal ang anak ka dito. Jatan. Bawal ang dire. Sana, Toy. Anak ko. Anak man. Dito, tigasan. Travel lagi, travel.
Sabi lagi na anak. Oh. Sabi lagi. Kamu ka. Tawanan, Toy. Tawanan ng mayot. Yay! May kakwatan yung magigukod. Nyo. Ay, makamang mo ni. Ah, wala ka na iti. Ha? Daro mo. Yeah. Wala gyud na ko. Hey! Kailan eh. Tira. Ah. Paul. Ikaw unsa raman. Ikaw unsa raman. Tatay, last ball. Hoy, travel. Ha? Travel lagi. Travel, itikang ka bago ka ni dribble. Ha? Makarong koy. Itikang ka. Tonira ako. Ako'y buwan ka sa lubot. Pili wala mo tikang bago ng limon kay Paraman. Dribble dan. Ano? Oh! Yan na maka. Ano ito guys? Oh. Ah, pili mo na. Dili boy, dili. Apa siya ka dribble? Dapat. Ano, dili siya. Travel naman to. Grabe lang lawan dua. Okay kayo. Di ka dali lima. O angal. Di ka dili mo. Travel. Wala. Undang. Kaya man. Undang na, tikasan ka laban. Siloy. Katuloy naman to. Right man to. Sali. Kabila ako ito. Katanan mo eh. Sabi, kuha na to. Anong clip? Bro. 9-11 ang score guys. Bye-bye. Out na to. Katito na out gala. Gani. Play. Oy, ako eh. Oy. Onse na. 11 na guys. Hindi onse. Kung ikaw mungkin kung. Ha? Ito. Ako man. Ikaw lagi, shot lagi. Ako na lang boy. Ay, man. Guys, daog may trend sa sila ko. Tama mo. Tara guys oh. Muna ilang premyo. Muna ilang premyo guys. Dali. Luoy kayo sila guys. Guys. Tamang. Okay kay guys. Daog mi guys. Narang mga fans diri sa mong bukid guys oh. Muna. Nama dito. Nara. Ang mga fans. Among mga fans diri guys. Virgilio guys oh. Nanawagan ko sa tanan nga taga San Roque sa una. Kinsa na kailanin tawanan ni? Mo ni si Ex Virgil. Ex Virgilio. Okay kay guys. Mora to. Pakita na mo sa inyo among basketball diri sa bukid. Katapos lang ng ulan guys. Kaya nag-basketball mo kami kahit danlog yung basketball na dito. Okay kayo. Bye-bye.